Welcome to my YouTube channel. Ako di ay si Maymay Paglinawan Belocora, mobile stockist sa Zamboanga, Sibugay. Ato ang ikuan karon i-explain sa inyo ha nga ang kuan kanang unsaon pag-load sa signal sa load sa TV. Dayon binisayon ra nato kay daghan kay kong mga dealer nga diri nasakop sa Mindanao. Dayon daghan kay mi diring taga-bukid nga dili mi kabalo saon pag-load og signal. Sige, tara let's. Step 1. Sige. Step 1, adto ka sa write message, type nimo ang imuhang loader number. Type nimo ang loader number space code. Send sa 8724. Space, example, 200 ang i-load. So, ibutang nimo is the 200. Then, send nimo sa 8724. Dayon pagkahuman, muhatag ang 8724 og pin. Dayon mauni siya ang pin. Dayon og naa na ang pin ato na din ka sa step 2. Then step 2, type nimo ang signal space pin space signal account number or box number or number sa decoder. Dayon i-send sa 5353. Dayon take note. Naay mga box number sa signal nga sa unang panahon o karon. Dayon naay mga box number nga nagsugod og 4 ka 0. Dayon pagkahuman naapoy nagsugod og 0250. So kinahanglan pa i-retrieve ninyo or sa amo nga term convert. So ang inyong buhaton type kag signal space is S then C then space katong signal account number, either 4 ka 0 ang nagsugod or 0250 ang sugod. Dayon i-send sa 5353. Then pananglitan mo reply na ang 5353 na retrieve na niya ang imuhang buhaton. Mauni siya ang retrieve. Mauni siya example signal 021 or 000. Hiingon siya account number 600 is successfully retrieved for easy number. Dayon ang inyong buhaton ani type na dayon mog signal then space katong pin then katong na-retrieve niya na-convert nimo gi-convert nimo ganina katong gikan sa easy. Dayon send na dayon nimo sa 5353. Dayon og kuan ra og dili siya daan, dili na ka mag-convert, dili na ka mag-retrieve. Padayon ra gyud to siya. Dayon naapoy pamaagi sa signal account labi na bagabi diri sa probinsya. Moingon dayon ang signal alas 6 na gani dili na siya mulod og signal pagka step 2. Okay ra mohatag ra siya pin pero pag step 2 dili na siya mohatag. So ang ibang buhaton kuan na siya adto ka sa web loading. I-web nimo. Sample adto ka sa Google. Adto ka sa Google. Type nimo og signal web loading. Type kag signal web loading. Then adto ka sa signal web loading, type pinduton nimo ang web loading tool. Pagkahuman hatag mao ni siya mahitabo na nay mogawas kining prepaid account number dayon pin. So kining prepaid account number katong og nagsugod katong gi-retrieve nimo, gi-convert nimo, imo nang ibutang diri ang account number diri ibutang nimo sa ibabaw. Paghuman ang pin. Then paghuman nakita ninyo ang kini captcha, kini generate new message diri ninyo ibutang sa blanco, Then pagkahuman submit mo. Ana siya. Then pagka-submit,
moingon dayon siya og your load confirm na siya, gi-confirm na niya ang iyang load. So maora to guys kanang mo na siya. Maora to guys nga unsaon og naamoy napay mga dili kayo masabtan, pwede ko ninyo i-message or pwede ko ninyo i-message nga kuan mangutana mo or i-PM ko ninyo para masabtan jud kay ninyo. Pwede po ninyo i-click ako ang YouTube channel. Pwede niyo mag-subscribe mo, mag-share. Pwede po ninyo pinduton ang all para once nga kanang kuan na ako ikuan pa idugang pa ma-inform mo rapod mo dayon. Click ang notification bell. Daghan kayong salamat sa usab.